Usa sa mga pulis sa Central Visayas nagpositibo sa COVID-19. Samtang i-isolate ang mga pulis sa Sawang Calero Police Station sa Dakbayan sa Sugbo. Human duha silang mga piniriso nagpositibo sab sa COVID-19. Ano ang report ni Marie Dumabo? Kapin sa 50 ka mga sakop sa Police Station 6 sa Dakbayan sa Sugbo ug usa ka non-uniform police ang gi-quarantine sud sa 14 ka adlaw ug gikwaan og swab test karong adlaw. Kinihuman nga duha sa ilang mga piniriso ang nasuta kagabi nga nagpositibo sa COVID test. Samtang labing unang pulis nga nataptan sa COVID sa Central Visayas natala sa miaging simana, hinuon asymptomatic lang kini. Usa siya sa kapin 40 ka mga pulis nga nagbantay sa Barrio Luz. Or isolating police station 6 from their field work. Karon sila ipa-swab namo para kung nay na takdan sa among mga kauban sa station 6, we could isolate them and help them recover. Only one tested positive for COVID-19, and that personnel is having a good health condition. Gawas sa ubang mga pulis, adunay dugang mga sakop sa kasundaluhan nga maoy nagpatuman sa kamanduan sa ICQ. Samtang ubang 40 ka mga pulis nga gi-isolate ang nasutang nagnegatibo. Kanang mga nagabantay dito sa mga hard lockdown areas will be billeted on a particular place so that we will secure their families as well. Kasi pag muli pa sila, they will be putting their families in danger. So, bisan tuod nga nagbantay sila sa mga dapit nga gi-lockdown, apan aktibo gihapon ng kapulisan sa Central Visayas sa kampanya batok sa kriminalidad nga misangpot gani sa pagkasakmit sa 45 kilo sa kituhang shabu ug dulaan sa 600 ka kilo nga marijuana sud na sa 3 ka buwan. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Marie Dumabok, Balitang Bisdak.